ang koneksyon sa tubig o pagtuo, ang suba sa Manaba, sama sa suba sa Hordan, na himong simbolo sa bagong kinabuhi o pagpanamkon sa lungsod. Ang among pasundayag nagdala sa hulagway sa kalinaw nga kinabuhi sa katawhan, hangtod nga ang suba mismo na himong dalan sa ilang tinguha nga mag-inusara, magpuyo nga dunay kaugalingong pagkatao o panaghiusa. Sama sa pagbunyag ni San Juan Bautista sa suba sa Hordan, ang mga lumulupyo sa sinubuan nakabaton sa ilang espiritual nga bunyag, ang pagpanamkon sa ilang lungsod, uban ang pag-ila kang San Juan Bautista, isip ilang mahal nga patron. Sa tanang lihok sa sayaw, sa matagkurit sa props, o sa matagtukar sa musika, among ipasidunggan ang kabaguhan, ang kagikan, ang kabaskog sa mag-uuma, ug labaw sa tanan ang pagtuo. Kini usa ka pasalamat nga pasundayag alang sa lungsod nga gipakataw sa suba, giila sa pagtuo o giuyunan sa grasya sa Ginoo. Kini ang among halad, kini ang among panalangin. Sa Lucia Hernandez, karon ang kapistahan ni Senior San Juan Bautista. Siya ang nagbunyag kang Jesus sa suba sa Hordan. Sama sa suba sa Hordan, ang atong suba, ang Rio de Manaba, na himong instrumento sa atong bagong kinabuhi. One Sapatay. Sa wala pa ang Garcia Hernandez, Bagyo sa atin. Ang Rio de Manaba, saksi sa atong kinabuhi. Gikan sa baha, nituro ang paglaon. Uban ang panikamot ni Don Alberto Cadiz, miapil ang duha ka bali, Padre Jose Garcia o Padre Narciso Hernandez, dala ang panalangin sa paglaon o isangkat ang tingog sa katawhan. Woo!
Ang sinubuan, usa ka istorya sa pagbangon sa kaugalingong kaugmaon ug pag-ani sa kahayan alang sa kamatag-unang moabot. Higala sa sinubuanda, kana higala sa sinubuanda, kana higala sa sinubuanda, kana higala sa sinubuanda. Once upon a time sa Lucia Hernandez.